We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagko o pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa Ozami City, Misamis Occidental. Efren Mamak, live desde aqui na GMA Zamboanga Station. Kapin 2,000 kamagbanay ang apektado sa pagbaha sa Claver, Surigao del Norte. Pagpaubos sa lungsod sa state of calamity, girekomenda na. Samtang giba sa bag-uban pang lungsod sa Surigao del Norte ug Surigao del Sur, sukad pa ni atong bisperas sa Pasko. Ani ang report ni Argil Relator. Tungod sa sagunsong ulan, gilayong gipabakwit ang mga residente nga namuyo sa coastal barangays, padulong sa evacuation center sa matag barangay sa lungsod sa Claver, Surigao del Norte, sukad pa ni adtong bispera sa Pasko. Adlaw sa Pasko, nagpahigayon og rescue operation ang mga otoridad sa lungsod tungod sa pagbaha. Gilayong sagba nagpahigayon og clearing operation ang engineering office sa mga dalan nga dunay midahiling yuta. Milibot sab ang mga personahe sa Municipal Health Office sa mga evacuation center aron i-check ang kahimtang sa mga mibakwit. Para yun sab ang paghatod og relief packs sa mga apektadong pamilya. As of December 26, miabot na sa 2,359 ang ihap sa displaced families gikan sa 14 ka mga barangay. Lunes sa gabi, gipulong ni Claver Mayor Georgia Gukyanki ang MDRMC ug mga kapitan labot sa nasinating kalamidad. Nagpagula na og resolusyon ang MDRMC nga irekomenda ang pagpailawom sa Claver sa state of calamity. Sa lungsod sa Gigakit, nagpahigayon sab ang kapulisan, kasundaluhan og LGU og rescue operation sa mga apektado sa pagbaha. Gisuong sa rescuers ang hangtod tuhod nga baha aron mahatod ang mga na-stranded padulong sa evacuation center. Sa Karaskal, Surigao del Sur, gilayon sab nga nagpatuman og forced evacuation ang MDRMO sa mga residente sa mga gibahang barangay tungod sa walay puas nga pag-ulan. Natala sab ang landslide sa barangay Bacolod, Panikian ug Dahikan. Hinoon, gilayon nagpahigayon og clearing operation ang Municipal Engineering Office. Dili sab baagian sukad adlawng Lunes ang Surigao Davao Coastal Road kilometer 90 alang sa pag-rehabilitate sa nadanyos nga dalan tungod sa landslide. As of 11:30 sa buntag karong adlawa, maagian na ang one lane alang sa light vehicles ug mga bus. Sa Tandag City, nagpagula og kamanduan si Mayor Roxanne Pimentel nga suspendido ang trabaho sa gobyerno ug pribadong opisina adlawng Martes. Human lakip ang lungsod ubos sa red rainfall warning. Nakasinati og pagbaha ang pipila ka lugar adlawng Lunes, diin niabot sa 2,372 ka pamilya ang apektado gikan sa 21 ka mga barangay. Gibaha sab ang lungsod sa San Miguel, Busa, gilayong ipabakwit ang apektadong residente. Suspendido sab ang trabaho sa lungsod. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. This is 6 katao ang rescue sa Bureau of Fire Protection sa Hingoog City sa Misamis Oriental human natanggong sa kilid sa suba. Samtang state of calamity, gideklara na human 19 ka barangay ang apektado sa pagbaha niadtong Domingo. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Luwas nga natabok sa suba sa Purok 6 Barangay Agay Ayan, Hingoog City, kining 3 anyos nga batang babae. Riverine Rescue ang gihimo sa taga Bureau of Fire Protection sa Hingoog City og BFP Special Rescue Force human misaka ang tubig sa suba. Upat ka magbanay nga naglangkob sa 16 ka individual ang na-rescue. Puros magpariente ang mga magbanay, kinsa nangita og luwas nga lugar human napalibutan na og tubig baha ang ilang lugar.
Wala gid sir, mura gitong dalan gid ang ilang mga kuanan kay ang pikas pud tuyok, tubig ra gyapon ang tabukan. Gidela ang mga na-rescue nga magbanay sa evacuation center. Samtang gideklara na ang state of calamity sa syudad tungod sa pagbaha niya dong adlang Domingo dala sa sagunsun nga pag-ulan. Misaka madod pa ang level sa tubig sa Hingog River. Hinungdan nga nabahaan ang 19 ka mga barangay, ilabi na katong anaa sa coastal ug duol sa kasubaan. Matod sa CDRRMO, anaa sa 6,908 ka magbanay ang gipabakwit alang sa preemptive evacuation. Niyatag na sa bugayudang LGU ngadto sa mga namakwit sa evacuation centers. Para usab nga makalihok na ang matag barangay sa pagdirekta, no, sa paghatag sa mga panginahanglanon uban sa atong lokal nga pagagamhanan ug sa probinsyal na atong pagagamhanan. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao. Usa ka patayng lawas sa usa ka lalaki ang napalgan sa daplin sa dagat sa Kulambugan, Lanao del Norte. Nasayrang naanod kini sa baha sa Misamis Occidental ug didto na sa maong lugar napalgan. Matud sa kapulisan, nailhan ang lalaki nga si Ronilo Abastas nga taga Sinakaban, Misamis Occidental. Kinsa gito ang naanod ato sa pagbaha sa maong probinsya. Napalgan na lang kini sa usa ka compound sa usa ka logging company sa Barangay Baybay sa Kulambugan, Lanao del Norte, alas 7 Martes sa buntag. Matud pa ginapangita pa sa karon ang asawa ug 4 anyos nga anak niini. Nasinati ang bugnaw nga panahon kaganinang buntag sa Bukidnon ug Davao. Samtang shear line gihapon ang maghatod og mga pag-ulan sa Mindanao sumala sa pag-asa. Kaganinang alas 5 sa buntag nasinati ang bugnaw nga temperatura sa Malaybalay City Bukidnon nga anaa sa 20.8 degrees Celsius ug anaa sa 23.9 degrees Celsius ang nasinating kabugnaw sa Davao City. Walay bagyo o low pressure area sa nasod sigon sa pag-asa apan shear line ang makaapekto sa panahon sa isla. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, ang shear line mo ang pagsugat sa bugnaw nga hanging amihan ug easterly, so ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Tungod niini, mamugna ang mga panganod nga magdala og kusog nga ulan sa lugar. Tungod niini, giabisuhan sa pag-asa ang mga anaa sa Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region ug Bangsamoro nga magmabinantayon sa mga pag-ulan. Karong adlawa nagsugod ang pag-register sa mga SIM card apan nahimong palisuray ang pag-rehistro og SIM sa Davao City. Ano ang report ni Argil Relator? Giandam na ni Bernaliza ang iyang valid ID aron unta magparehistro sa iyang SIM card. Apan dihang gibisita ang registration portal sa Globe. Murag wala pa may nigawas na katong murag form nila sa kuan. So naglisod ka, ma'am? Naglisod jud ko kuan, pangita og isa pa sa net pud siguro nako. So in any case, balik-balik ko na lang imo. Oh, ana ara kay para mas maayo man ang maka-registered da kay para kuan ba safe. Gibisita sab ni ining si Jane ang registration portal sa Smart. Taod-taod sab bago ni gawas ang homepage. Unang gipangayo ang contact number. Apan dihang giklik na ang alang sa one-time password kon OTP. Nigawas ang error message nga daghan kuno ang nagparehistro ug maghulat lang og sobra minuto. Makapilang beses na gibalik-balik ang maong proseso apan failed gihapon. Dili jud siya kasulod. Miskag kapila na nako siya gi kuano just na. Dili jud siya kasulod. So sa libatan mo ani. Ihulat na lang siguro na ko mangadlaw siguro kog login ani. Oh, para makasulod jud siya. Wala sab nagbalampuson sa pagparehistro si Rosana. Plan ko talaga mag-register, sir. Tapos ano nangyari? Hindi man failed man kasi. Failed, oo. Siguro kay first day ngayon. So, maraming atat na mag-register talaga. Hinoon sa dito, nakasulod pa ang subscribers sa app aron magparehistro. Sumala sa Smart Communications Incorporated. Tungod sa daghang nagaparehistro, makasinati gayod og kalisod ang ubang subscribers sa pagsulod sa SIM registration site. Hinoon, ginatrabaho na matod pa sa ilang technical team aron mapatasan pa ang kapasidad. Sa pahayag sa Globe, kung nakasinati og kalisdanan sa pag-access sa site, mamahimong itry lang og balik unya. Ginasiguro sab nila ang pag-optimize sa ilang systems. Hinoon, dili matod pa mabalaka kay unom ka bulan o hangtod April 26, 2023 ang gitaganang panahon sa pagparehistro. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.
Usa ka babaeng giingong hubog ang na-rescue human hapit malumos sa baybayon sa Pantalan sa Glan Sarangani. Busa ang Philippine Coast Guard District Southern Mindanao nagpahimangno sa mga ligo og dagat nga likayan ang pagligo kung nakainom. Anyang report ni Just Tony Humamil. Gilayong girespondihan sa mga personahe sa Coast Guard Station Eastern Sarangani ang usa ka 24 anyos nga babae nga hapit malumos sa barangay Poblasyon sa Glan Sarangani duol sa Port of Glan adlong Martes. Naabtan pa nila ang biktima nga nangayo og tabang. Base sa report, naligo kuno sa dagat duol sa Pantalan ang mong babae kinsa giingong nakainom. Gidala kuno siya sa sulog paingon sa lalom nga bahin sa dagat, 300 metros ang gilay-on gikan sa port. Bali intoxicated siya with liquor, no? So naglangoy-langoy daw siya dito, then apparently dagko kayo ang balon ato na time, no? Dili maayo ang panahon ato, so napadpad siya dito sa lalom na part. Sa karon, ana-ana sa maayong kahimtang ang babae. Subling nagpahinumdom ang Coast Guard District Southern Mindanao ngadto sa mga ligo sa dagat nga likayan ang pagligo kung nakainom aron makalikay sa disgrasya. Kung mahimo, no, likayan na lang yun nila na makaligo sa dagat na hubog kaayo, no, o kung dili gud nila malikayan na makaligo sila, hinaot ta na naay sila kuyog, no, kung maligo sila sa dagat na para makabantay sa ilahapon. Aduna sa mga personahe ang Coast Guard District Southern Mindanao nga nakadeploy sa mga beach resort nga andam sa pagresponde panahon sa emerhensiya. Nga amangon na yung mga lifeguards na naka-duty. At the same time, naapot tayong mga Coast Guard personnels na naka-duty pudgut sa mga beaches na to. So, dihagi dayon sila mag-report either anang duha sa lifeguard on duty or sa atong Coast Guard personnel na naka-duty mismo sa beach resort, no, para ma-actionan dayon kung unsa. Hinoon, walay natalang nalumos sa mga beach sa General Santos City ni adtong adlaw sa Pasko. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Sagad sa ginahanda matag medianoche nga gingong pampaswerte sab ang mga lingin nga prutas. Atong siren kumisa ka na ang presyo o nagpabilin pa. Sa Pangkeruhan Public Market sa Davao City, pinaagi sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Sara, sa atong paglibot din sa Pangkeruhan Public Market, sumala pa sa mga tindero o tendera nga kadaghanan sa ilang mga baligya ng mga prutas, especially itong mga lingin nga pang medianoche, magpabilin ng presyo. Pero doon nagapipipila ka mga prutas nga expected ang pagsaka sa presyo. Matag magbag-ong tuig, tinuuhan nato mga Pilipino nga kinahanglan makumpleto ang 13 ka klase-klase sa lingin nga prutas. Sanggit magdala daw kini og swerte o kaabunda sa grasya sa tibuok tuig. Karong pila na lang kaadlaw, 2023 na, atong sayron ang presyo niini. Dinhi sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City, usa sa mga namaligya mao si Nanay Gaga. Magpabilin daw ang presyo sa kadaghanan sa mga baligya nga prutas hangtod sa New Year gawas lang sa grapes. Karon barato lang kayo ang grapes karon tungod kay daghan kay supply ang grapes. Pila man? 200 lang ang kilo. Sa una 300 to 50. Expected nga mumahal na magkaduol na New Year? Brag mga pinakataas na mga 230. Ang presyo sa watermelon nga baligya ni Eileen magpabilin kuno sa 22 pesos per kilo hangtod sa New Year. Expected nga musaka ang presyo pag doon sa New Year. Murag dili na ma'am. Murag mo kuana ni siya. Mao na gid ni iha nga presyo, dili na siya ingon as in nga mo musaka pa. Gumikan sa kamahal baya. Crisis ang tao, way court. Maura sab gihapon ang presyo sa ubang prutas. Ang presyo sa orange anaa sa Jess ngadto sa 12 pesos ang buok. Ang peras, anaa sa 10 ngadto sa 25 pesos ang buok. Anaa sa 50 pesos ang per bag sa kiat-kiat. Pwede pod ninyo apilon sa medianoche ang Fuji Apple nga tag 10 to 15 pesos ang buok. Depende sa gidak-on. Pwede pod ang Musk Melon nga tag 20 to 25 pesos matag kilo. Alright, Sara, gawas sa mga nasangpit nga mga prutas, din isa ko ang likod pod, no? Makita ninyo ang pomelo, naana na siya sa 100 pesos, no? Ang niya, ana sa 30 to 40 pesos ang kilo, o kining mangustin,
naa sa 150 pesos ang matag kilo. Expected daw nga samtang gaduol ang New Year sa musaka na ngadto sa 200 pesos per kilo. Pwede gihapon mag mango float karong medianoche ang ilahang mangga tag 150 pesos per kilo pero lauman nga musaka hangtod sa 200 pesos per kilo. Sumala sa mga tenderog tendera din nga magsayo-sayo nag-adto kay basin mahutdan og supply daw sa karon enough pa man ilahang supply sa ilang mga prutas pero lagi expected nga mudagsa ang mga customer basin mahutdan na mo og mga lingin nga prutas nga pang medianoche. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka senior citizen nga gituhoang naanod sa sapa sa General Santos City sa mismong adlaw sa Pasko napalgang patay sa kilid sa sapa. Samtang usa ka lalaki sab ang napalgang patay nga dunay mga samad dinong gabaan sa lawas sa Pulamulok South Cotabato. Ani ang report ni Abby Caballero. Gihaya na karon ang patayng lawas ni Mariko Sugi, 62 anyos. Dihang napalgan kining wala na ikinabuhi daplin sa sapa sa Purukwan, Barangay San Jose, General Santos City, pasado alas 5 sa buntag ni adtong Lunes. Matod sa barangay tanod, ulahing nakitaan si Mariko ni adtong adlaw sa Pasko o giingong hubog. Duna matod pa'y nakakita kaniya nga naligo sa sapa ni adtong Higayuna. Nakainom gito siya sa gabi, nga to, sa 24 sa gabi. Saka kusog sa baha itong gabi, nga to. Abot siya diri, sigurado gito, sa agi gito, sa nakonigit siya, kaya nahubuan pa siya eh. Sumala sa igsuon ni ini, nag-inusara nga nagpuyo daplin sa sapa si Mariko. Sakit man tuod ang hitabo, apan ila na lang kunong dawaton. Una ko sa iya, muuli lang kadir sa amo, pero dili siya naanod man, disgrasya. Nanawagan og hinabang ang banay sa tigulang alang sa galastuhon sa pagpalubong ni ini. Sa Pulamulok South Cotabato, usa ka lalaki ang napalgang patay sa kasagbutang bahin sa Barangay Clean & Size ni adtong bisperas sa Pasko. Duna kini mga sama dinong gaban sa nagkadaiyang parte sa lawas ug gihiktan ang kamot ni ini. Sumala sa kapulisan wala gihapon kini na ilhan. Matud pa gibana-bana ang anaa sa 25 ngadto sa 30 anyos ang biktima. Nagsulob kini og gray nga shorts ug itom nga jacket. Nanawagan ng otoridad sa mga nawadan og banay sa Pulamulok ingon man sa kasikbit nga mga lugar nga makig-alayon kanila. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Taas nga presyo sa pula nga sibuyas ang misugat sa mga mamalitay sa Cagayan de Oro City ato sa bispera sa Pasko. Samtang mubalor sa 20 million pesos nga smuggled nga sibuyas ang nakumpiska sa Bureau of Customs. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Taas presyo sa sibuyas ang misugat sa mga mamalitay ug pangsagol sa ilang pang-Noche Buena sa Cagayan de Oro City sa mismong bespera sa Pasko. Kung sa milabay nga adlaw, anaa lang sa 350 hangtod 370 pesos ang kilo sa pula nga sibuyas, karon 400 pesos hangtod 500 pesos na kini. Atol sa paglibot sa GMA Regional TV One Mindanao sa Cugon Public Market, bisan og gamay og paturukay na nga sibuyas, mahal gihapon ang presyo. Oh, mahal na daan kay ang isa ka sako kay among ginan siya kay 30 ra. Aminado sab sila nga nihit ang ilang halin tungod sa kataas sa presyo. Apan wala kuno sila'y mahimo kay mahal daan ang ilang kumpra. 380 pesos kuno matag kilo ang ilang kumprada o sobra 10 mil pesos ang usa ka sako ni ini. Samtang sa Taguluan, Misamis Oriental, duha ka container van nga adunay sulod nga mga smuggled red onions ang nakumpiska sa Bureau of Customs 10 sa Mindanao Container Terminal. Sumala sa BOC 10 nga gikan sa China ang maong kargamento ug miabot sa Taguluan niadtong December 6. Bread and pastries matod pa ang sulod sa maong container base na sab sa ilang deklarasyon. Apan dihang gipahigayunan kini og spot inspection, mitambad kanila ang kapin 50,000 kilos nga red onions. Ang maong gipalusot nga mga sibuyas nagkantidad og 20 million pesos. Sa karon, nakakustudiya na kini sa BOC 10 samtang gahulat sila sa disposisyon sa maong kontrabando.
Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Mas naka-alerto ang kasundaluhan sa 10th Infantry Division ug Davao City Police Office atol sa kasaulugan sa 54th anniversary sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Ani report ni John D. Esteban. Bisan pa man nga namatay na ang founder sa CPP-NPA nga si Joma Sison, wala mo kumpiyansa ang 10th Infantry Division sa posible gihapong pagpangatake sa walhong pundok. Labi pa, nga gisaulog sa kalihukan ang ilahang ika-54 nga anibersaryo adlang Lunes, December 26. Base sa ilahang statement, magpahigayon ang grupo og 21-gun salute isip tribute sa ilang founding chairman ug magpahigayon og mga tactical offensive batok kuno sa pasistang puwersa. Kaniadto ato sa maong kasaulugan ang mga rebelde mga atake sa detachments o police stations ug uban pang mga vital installations. Padayon ang ilang military operation aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa mga lugar nga ilang gisakuban. Sukadni atong Oktubre ning tuiga, nahimong insurgency free ang Davao Region. Sumala pa sa karon, Guerrilla Front 57 na lang ang parayon nga galihok sa area of responsibility sa 10th Infantry Division. We believe na daho kay ni siya o kawalan sa ilaha. And right now, even before the death of Joma Sison, padayon ang pag-surrender sa ilahang mga kadres, ilahang mga members, even the members of the underground mass organizations, no, katong mga masa, padayon ang pag-surrender. And padayon po ang pag-dismantle na to sa mga guerrilla fronts. Hugot sa bang seguridad sa Task Force Davao, labi na sa mga entrada pasulod sa syudad. Dinhi sa Sirawan Checkpoint, taas ang linya sa mga sakinan. Sanglit, kuting nga ginarekisa ang mga dala sa mga pasahero, hasta mga utility box sa mga motorsiklo, mga compartment, ginatanaw kung walay mga dalang kontrabando o mga gibawal. Samtang, ang Davao City Police Office mas gipakusgan ang police visibility ug intelligence monitoring. Although declared na nga insurgency free ang whole Davao City, apan napamangoy mga nagalihok sa mga neighboring nato na mga cities and provinces. So dapat dili maglower ang atong guard. Kauban si Giorgio Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Bisag giulan, ulahing simbang gabi malampusong gipahigayon sa Zamboanga City. Samtang mga daang bakwit sa Bagyong Paeng nga naa sa evacuation center, ang mainitong gihapong gisaulog ang ilang Pasko pinaagi sa simpleng salo-salo sa Noche Buena. Ania ang dugang detalye. Wala nakapugong ang pag-ulan para sa ubang mga debotong Katoliko nga manimba para sa ulahing simbang gabi sama sa Holy Trinity Parish sa Barangay Pasunangka, Zamboanga City. Atul sa pagsugat sa adlaw sa Pasko, simple man apan bibo ang pipila ka mga bakwit nga apektado sa Bagyong Paeng nga naapa sa Mega Evacuation Center sa Barangay Kabatangan, Zamboanga City. Adunay pipila ka magbanay nga nagsasayaw-sayaw samtang ang uban mihalad ug kanta. Gisaluan sab sa pipila ka magbanay ang giamutang pagkaon para sa Noche Buena. Amo ning gibuhat sa herbisan sa amo ang naagian nga kalamidad, pero at least nga ato gihapong mapusuan nga maabot ang Christmas, magsadya lang gihapon tabi. Even though sa kalisod or even though sa ilahang incident kina na naagian, nagandam jud sila. Mix ni sila, sir. Oo, pero even though mix sila, nagkasinabot ra jud pod. Gipangandoy sa maong mga bakwit nga makabalhin na sila og Pinoy-anan sunod tuig. Ang wish lang akong para sa kuha, wish lang ako na unta na may relocate. Maulang na mong. Kaya actually karon galisod mi diri. Was out gyud tanan. Unang diri mi, nagpaabot mi og kuan kanang unsingan anang kanus ami kuan nila sa relocate. Sa kasamtangan, anaa na lang sa 67 ka magbanay ang nabilin sa maong evacuation center. Gilangkuban kini sa mga bakwit gikan sa Barangay Tumaga, Tetuan ug Santa Maria. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Subling nagpainumdum karon ang lokal nga kagamhanan sa General Santos City ngadto sa Katawhan kalabot sa ginabawal nga pipila ka klase sa pabuto nga gikonsiderang delikado gayod. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil. Jess?
Sara, padayon karon ang ginahimong pag-monitor sa kapulisan sa General Santos City sa tibuok syudad aron nga walay makalusot ng mga nagabaligya ingon man na nagagamit sa mga ginabawal ng mga pabuto. Gipahugtan karon sa otoridad ang pagbantay sa mga ginabawal nga pabuto sa General Santos City sama na lang sa Watusi o Dancing Firecracker, Piccolo, Boga, Super Lolo, Goodbye Philippines sa guban pa. Gani nagpahinumdum ang lokal na kagamhanan sa pagdili sa paggamit ingon man pagbaligya niini ilawom sa City Ordinance number 29. Gani makita nga gamay lang nga klase sa mga pabuto ang gidisplay dinhi sa Oval Plaza. Hinuon daghang mga klase sa fireworks ang pwedeng nga mapalit dinhi. Pila ka to exam nga walay selebrasyon nga naitabo gumikan sa pandemya. Busa subling nagpahinumdum ang kapulisan ngadto sa katawan sa syudad nga likayan ang paggamit sa mong klase sa mga pabuto aron balikay sa peligro. Aduna sa itukmang silot nga ipahamtang sa masakpan nga nagbaligya ingon man magpabuto sa mong klase sa firecrackers. List na magagawa natin yan talaga, i-confiscate yung mga pinagbabawal na ano yan na paputok. But for human consideration, siguro ganun lang muna ang magagawa. But talaga kung matigas ang ulo at paulit-ulit niya na lang ginagawa yan, may kaukulang sanction po yun. Hinoon, wala pa kung sila nasakpan nga nagabaligya niini sa pagkakaroon, apan padayon ang ilang pagmonitor sa tibuok syudad. Nanawagan sa mga kapulisan ngadto sa mga ginikanan, nga bantayan ang ilang mga anak, sanglitsagad sa mga nadisgrasya gumikan sa pagpabuto, mga minor di edad. Sa mga parents, no, bantayan natin mga anak natin at alam naman natin siguro kung ano yung pinagbabawal ng mga pabuto. Wala naman talagang magandang makukuha dito kundi disgrasya lang or sakit sa katawan. Sara, ni atong bisperas sa Pasko, usa ka lalaki nga taga Barangay Kalumpang sa General Santos City ang nabuthan kuno sa nawong ingon man sa tuhod human kini nagpabuto o gamit ang boga nga lakip sa mga ginabawal nga klase sa pabuto. Busa subling nagpahinumdon usab ang kapulisan karon nga likayan ang paggamit sa mga ginabawal nga pabuto aron nga malikay sa disgrasya. Sara. Okay, dagang salamat, Jess Tony Humamil. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tungod sa dilubyo nga hatod sa pagbaha sa Misamis Occidental, daghang kabalayan ug imprastruktura sa Oroqueta City ang nangaguba. Ang kadalanan sa syudad napuno na sa lapok samtang miabot na ngadto sa unom ang namatay sa syudad. Ang mga residente nang limos na tunga sa dalan aron lamang makapangayo og tabang, ani ang report. Mga gubang balay, mga kahoy nga nangaanod, mga sakyanan nga nangabalintong, nahugmak nga simbahan ug lapok nga milukop na sa kadalanan sa syudad. Kini ang sitwasyon sa Oroqueta City, Misamis Occidental, human maigo sa kusog nga pagbaha. Sa barangay Talik nga usa sa mga nagrabihan, tataw gyud ang gibilin nga danyo sa pagbaha, ilabi na sa kabalayan ug imprastruktura. Tataw sab ang danyos sa sentrong bahin sa syudad, gani ang dakong hanging bridge sa poblasyon 2 ug gakonekta sa barangay Tabuk Norte na hugmak gayud. Nata dire karon sa poblasyon 2 kung asa na himutang ang hanging bridge diri sa Oroqueta City. Makita nato diri sa likuran, hilabihan gayod ang kaguba sa maong bridge nga usa sa mga ginagamit sa mga residente dinhi sa syudad aron pagtabok gikan sa poblasyon 2 padulong sa barangay Tabuk Norte. Ug tungod sa kusog nga tubig baha kagahapon, nabugto gayod ang tulay. Ug gani mga kapuso dito sa may Tabuk Norte, makita nato nga nabungkag gayod ang dike sa maong lugar. Halos ang tibuok syudad nalukop gayod sa lapok, hinungdan ang mga residente. Nag-ihay na lamang sa pagdiskarte aron mabanlas kini. Ang panawagan nung tayo nato sa aning gobyerno sa ini sa Oroqueta nga matagaan o mayong siguro kining i-upgrade ang drainage system so sa dakbayan sa Oroqueta. Ang tubig dire sa dalan, mga kutob tingali dire, kita ko mga kalabay-labay ng mga tao, kutob dire ang tubig. Sa sulod sa balay dire sa first floor, mga kutob tuhod. Dire sa garahe ko no, kutob ana. Samtang ubang residente, nanlimos na sa dalan, aron adunay mapalit nga pagkaon o tubig. Ah, nabahaan na pala dire sa Oroqueta
Taasab ang linya sa gasolinahan sa syudad sa mga motoristang buot magpatubil. Nagdasok ang mga motorista sa mong station. Sanglit halos tanan station sa syudad, sirado na human mabahaan. Ah, brusya ka eh. Di ba silbi nga ni Pribinte? Dapat ka ng mga gasolin station po ba? Makakuan din ba? Makapandig limpyo on sabay. Pamagi na rin. Hindi ito nga ni. Hapit pa magkagubot sa mong gas station tungod sa problema sa linya. Ang gasolin boy, hindi tagaan niyang wakapila. Kaya kami kapila mami yan eh. Di man mayog, mamanay makadas kasamok ng naa. Oo. Makadugay, yan kami diri kapila, nauban mo, singit lang diya. Gantos may glinyaan nito mo yan eh. Yan ay mo insert diya rin na, pwede. Kay kami, wapami, panihapon gani. Sa evacuation centers, nakaplaster na ang ubay-ubay kamagbanay nga apektado sa pagbaha sa syudad. Bisan pa man kuno, nga wala na'y Pasko o New Year sa ilaha karong tuiga, tungod sa ilang kahimtang sa evacuation center. Mapasalamaton gyapon si Erlinda Pulido, tungod luwas ang iyang magbanay sa peligro. Nagol ko asam ka tanig ipanyapon. Akuyog na lang isang silingan, mani din eh. Kay, may diri, basig na yung mga kan ba, ayuda. Si Nanay Evangeline Claros o iyang banay, luwas ra sa pagbaha. Apa nagproblema gyapon siya, sanglit na wala na ang ilang panginabuhian. Ay naot nga matabangan mi. Ilabi na sa amo ang pambot nga naguba, nga wanay kapaningwaan. Hilabihang nervyo sab ang gibati sa inahan, nga si Joy Macarayo. Sanglit atol sa pagsaka sa tubig baha, kugos-kugos niya ang 8-month-old nga baby. Maayo na lang, luwas silang magbanay. Namakwit dahil may nagdali dahil magsaka sa habog nga kuan building, balay ba? Dito may nagkuan, dito may nagpundo. Matod sa lokal nga kagamhanan, muabot na ngadto sa unom ang namatay sa lungsod tungod sa pagkalumos. 20 ka barangay ang apektado sa pagbaha, kung asa ana sa sobra sa 6,000 ka individual ang gihikling ngadto sa mga evacuation center. Gani nahimo pang emosyonal si Mayor Lemuel Acosta tungod wala gyud niya damha nga malubog sa baha ang halos kinatibuk-an sa syudad. Di na ko ma-imagine akong syudad pa yung ani. Daghang balay. Nawala. Kumuhingon kag lima ka trucks akong gikuha balik-balik. Tulog ka upat sa ako, ibalik na rin sa base. Wapanahong mag-imakwit mga tao. Nanawagan sab ang mayor og tabang gikan sa nagkadaiyang ahensya, labi na sa ilang problema sa komunikasyon, pagkaon, tubig og mga materyales sa mga nagubang panimalay. Manawagan na lang po ko no, sa mga kaila sa Oroquieta, mga amigo sa Oroquieta. Kahit nang lamig tubig, kahit nang lamig gensets, kaya I want the hospitals to be operational. Kaya wak may kurente, so mag-unsa may itong mga hospital, unsa may ilang itabang. Kauban si Makoy Semprun sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga resort sa General Santos City gidagsa sa katauhan sa mismong adlaw sa Pasko. Ano yung report ni Abby Caballero? Tradisyon na sa mga Pinoy ang pagtapok-tapok matag Pasko. Gani, jam-packed ang mga beach ingon man spring resorts sa General Santos City sa mismong adlaw sa Pasko, asa nag-enjoy ang mga maghigala ug magbanay. Kamatikdan ang kalipay sa mga magbanay nga anaa din hikaron sa Queen Tuna Park sa General Santos City. Mapasalamaton sila kay dunga nilang giselebrar ang Kapaskuhan karong tuiga. Hilabi pa kadtong mga wala nakauli sa ilang banay milabayng duha ka tuig tungod sa COVID-19 restrictions. Ang uban ani gigan pagkutabato ako gigag sambuanga ni ari lang midri para sa Christmas. Kasanayan gyud namo nga paghuman og celebrate namo sa balay pagka umag pagka sa buntag. Moderate po pwede mag-enjoy-enjoy po pwede kay family banding. Lipay kayo, mga nagkatigong mitanan. Di kalipay sab sa mga gagmayng negosyante, sama sa nagabaligya og salbabida nga si Mukhtar, ang pagdagsa sa mga tao. Sanglit dunay mga niabang sa iyang mga salbabida og duna sab mga namalit. Nalipay ko sa akong pag-negosyo, then na-happy po ko na dagan po. Nagaligusap. Napuno sab kining spring resort sa syudad asa nag-enjoy gayod ang mga magbanay. Okay, mao namang guna ang amo ang silbi banding kay in the whole year ang tanan ay trabaho. December na lang mga occasion na lang nga magkita-kita, especially karon na Christmas. Merry Christmas mga kapuso. Merry Christmas mga kapuso.
pusa! Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Mga kapuso, 5 kaadlaw na lang, bagong tuig na. Ugma ko to, muling balita sa Mindanao, karong adlawa. Daghang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw ka namo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag-adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Ako, si Cyril Chavez. Muchísimas gracias. Hasta mañana. Iyo, si Efren Mama. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, buong puso para sa Pilipino.